Patay ang usa ka 22 anyos nga lalaki samtang samdan usab ang 21 anyos nga lalaki. Human ang duha nagkadasmagay sakay sa naglahing motorsiklo sa National Highway sa Barangay Bulinawan, Carcar City. Ginganlan ang nakalas nga si alias Edison, 22 anyos, mulupyo sa Carcar City. Kinsa wa magsulub og helmet. Samtang samdan ang motorista nga si alias Jean, tagalungsod sa Dalagit. Kinsa nasuta nga walay driver's license. Sa investigasyon sa Carcar City Police, nagbiyahe ang duha ka mga motorsiklo sa managlahing direksyon. Padung ang 22 anyos habagatan, samtang paingon sa norte ang 21 anyos. Matud pa, kalit lang nga dadakin-as ang gimaneho sa 22 anyos ug miabot kini sa Picas Lane. Hinungdan nga gikabangga niini ang 21 anyos nga motorista. Tungod sa impact, parehong nakaangkon og grabing angol ang mga motorista ug daling gida sa ospital. Apan gideklarar nga dead on arrival ang 22 anyos nga motorista.